So karon day no kay nakoy mga pangutana ni Fatherland ug nganong dili kalimpyo iyang second wife diri sa mong balay mo nang paminaw mo ha. Dili ba kanang ibilin din mo siya diri kay i-train nimo imong tugunon nga monitor trabaho limpyuhin ni limpyuhan na ana. Dili siya. Dahil ito, ay, manigil mo niya mo. Trabaho-trabaho mo na apo ko, lakaw. So, tanay mo ito, kaya nilabot ko ito. At unsa makadili. At yung kaya sa akin na ito, krabot na ulit ang nila. Nya. Yawan mo ito, radin sa hilat, may isang ulit. Ay, kung iulit. Mati, mabutunan ko na ito. Kana kung Di lang makalimpyo jud eh. hanyo nga. Ugaw kayo. Kari lang gamay sa ako mo ako lilok doon ang bukatan niya. Dali ka ng bukat. Eh, sa bukat eh, ano mo, panalang gamay sa ako. So, yahay ka na bali na ni. Wow, tatara. Nya biyaan ka na. Adi na biya. Asam. Biya. Di ka ba lumang limpyo eh. Grabe gawa naman jud ay kagagwantar man pumong ina na ugaw gud. Adi sa istorya. Pero imo na siya istoryahan nga anak pag limpyo anak. Istorya hanay. Balimpyo man yata dyan. Bakaw. Hindi man paway na ba? Marag dili siguro siya anang sa ilag limpyo pa pa. Naglahi na siya ugaw kay balay. Hindi man. Limpyo mo gito kay nato ka lang. Ano Nya, tapad na siya siyang mamagbalay. ay isibayan mo na yung anak balay sa papa na isibayan na ano rin na hinahana lipiada pag hinahana soko hinahana hindi sana na malagpot sa borda paano na lipiada Eh yung mama limpiada, just pati mali kabal mo limpyo. ka pamama na Naunsa pagkaunsa ah. saka niya na pwede mo ito so hindi ka malimpyo di ka mo ng anak niya maruli dito tinangga dahil ko dito. Dili ka ang mama mo gran niya kay butanon. Oo, anak ito. Kasan sa papa na. Mag-uol to. Sila na, Moto maabot ako na mga si Mana pangutana ni dito. Fatherland dahil manong dili siya kapanglimpyo sa mua. So manglimpyo man daw siya dahil pag napas si Fatherland di ba nakadungog man mo ato. Pero karon dahil is makasabot na mi dahil no og nag-adjust na sad mi mo nang okay ra sad sa amo kung dili siya manglimpyo. So kami na lang manglimpyo kung makauli mi sa mo ang bukid. Basta importante ana magasinabtanay sila ni Fatherland o pinangga niya si Fatherland. Kay malipay kay kuday makadungog pag moana si Fatherland nga inatiman siya sa iyang second wife. Kay kana jud si Fatherland dahil grabe jud nakainatiman sa kuang Mother Earth sa una. O kabalo jud na siya kung giunsa siya pagatiman sa kuang Mother Earth. Mo nang malipay kay kuday makadungog pag moana si Fatherland nga moatiman ra po dai sa iyahan no. Og anyway mo ready to ko i-share sa inyo no og dire na dai ko mag-end. I'm Emily and thank you for watching. Manang bye mo ay.